Maayong adlaw mga kadiskarte, welcome sa akong YouTube channel, Diskarteng Bukid. Ang aton diskarte karon mga kadiskarte, magsidsid ta sa pilapil, maghinlo ta. Parang magtanom na puntag humay, aron natay maani pohon inig abot sa panahon. Okay? Batuan ka bro. Dili ko gapon bro. Tulog ko rin gapon. Magsidsid ko sa boss, tulog ko. Ayun ko pag-video. Oh. Tatlo ito na siya. Wala, ganda rin niya, wala. Huwag mo na akong agi karon mga kadiskarte. Gamay ra kitag agi, kay mangulit na din ta, kay hapon namin nakanhe. Huwag mo ni atong gamay, nga basakan. Bukid life. Tora, ang mga langit nung binuhat. Mangulit nami guys. Ulit namin mga kadiskarte sa mo ang balay. Daghang salamat mga kadiskarte sa pag-view sa akong YouTube channel. Thank you, ay kalimot pag-subscribe sa akong YouTube channel, Diskarteng Bukid.